Alright, may gabi sa inyong tanan, may gabi. Welcome back sa lang edisyon sa atong Strong Late Night Talk with Bernie Bitok-Bitok. Real talk, mga pakatok, walay politika, mga real talk na mga experiences, mga topic uban pa. Solo flight ko today. Kay wa ko naka-record sa opisina because holiday na ako sa Mulberry. Kay nag-appeal ko sa gipahigayon sa DILG. Gwapo kay ning gabuhaton mangod sa ako lang naisingit gamay ha. Gwapo kay ning gabuhaton sa DILG because nagid sila ing ani nga mga seminars para sa mga councilors like para sa mo legislators nga kung for example bag-o pa mi or nabakahay mga gusto nga may baw-an or sa akong pagbuhat og ordinansa or dapat ingani na. So na sila yung mga ginabuhat na mga series yung mga ingani nga mga training. So I'm so glad. So akong gigrab ang opportunity gyud. So ako kami ni Attorney James Judith ni appeal gyud ani kay di ba may mga kuan. Di ba may mga banggiitan. Do naiuban na mo mga kauban mo adto lang tapos do siguro kabalo na siguro sa topic. So that's why or dugay na sila so that's why di na sila gatin. So kami ni James Judith parehaman may mga baguhan. So ga-appeal yung may buntag o hapon. So grabe, dagang kay ko na-learn, dagang kay amazing things na akong na-learn. So salamat sa DILG ani ilang gibuhat nga na mga trainings. And in fairness ba ani, gitagaan po ba mi sa gobyerno og budget for it. So that's why ginagamit po nato ni. So munang ako as much as possible sa experience naman sa PCL usahay late mga bot so ako sa iyo sa kunibot dito tapos kalayon sa Dios may galing kay natiwas ra pod nako ang whole na mga no kay syempre budget ba ni gibudgetan ba mi sayang pod kung do ang uban gabuhaton na ni kung dili sila taga-Cagayan usahay maglaglaag pag abot pa ma-check-in na maglaglag dayon. Muna usahay gabuhaton lang sa uban siguro kay uban magod mga dugay na kay nga mga councilor so nauna nila balik-balik naman nga topic kabalo naman mi ana kami nga mga bag-o so as much as possible ga take notes gyud ko o gatis maminaw gyud ko sakto kay para magamit nato pohon. Okay? So gwapo mo mga topic mga taxation sa mga trabaho sa mga chairman basta daghan. So amazing. Happy birthday kay bossing John Asuncion. Mo ni siya si Jason Statham sa City Hall. Salamat boss sa lami kay nga paniud to. So nihawa lang gimi para maniud to then balik na po dahil sa ganina sa Mulberry. So yon. So pasensya na solo flight ko karon. So sanan mga naminaw karon sa Strong Radio 90.3 o na mga naminaw sa Spotify nga gasunod po daghang salamat. Ang ato nga programa giatong kanato sa Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee and also Biramax Capsule o Biramax Coffee as in Bira to the max. Okay? Anyway, so yun na nga. Nagpadala sa ako og letter. Nagduwa-duwa ko kung ako ba siya basahon or dili. Kay mura man siya galift sa akong kaugalingon. Pero puslan man ako na lang po yung gabayad ani nga programa ha. Kadyo lang kayo. Ang letter man gud kay mura siya galip niya sa akong kaugalingon. Pero sige na lang gud. Ako amang pud ning programa, ako man say gabayad ani, so sige na lang. Pero ganan mo ko sa point nga I just want to share this just in case lang ma-inspire mo. Okay? Medyo English speaking kayo. Dear City Councilor Bernie, nagi nakabutang City Councilor ha. I hope this letter finds you in good health and high spirits. My name is Jonathan. Jonathan. And I am a resident of Cagayan de Oro City. I am writing to you today with great admiration and respect for the remarkable work you have been doing as our esteemed city councilor. Gi-esteem day ko. Bantog lang nga medyo ga-aso-aso ko gamay ron. Gi-esteem day ko. Your dedication, passion, and commitment to public service have inspired me deeply.
I have been following your career closely since napaka sa ABS-CBN ug MOR and have been impressed by the positive impact you have made on our community. Asa mo gini padulong ni. Basta nga ni bitaw nga letter makuyawan din ko kay pag humanda ni mayon din ni siya nga pwede magpa-solicit. Nani mga idol kita ka sir sa una pag kita kalain din magpa-solicit din ni. Your unwavering dedication in serving the public, advocating for important issues, and representing the voice of the people has left a lasting impression on me. Your ability to connect with constituents and address their concerns with empathy and integrity is truly remarkable. Grabe yung mga pertek yung mga gala nga kwan. Mo rin ang iyang kwan. I am writing to kindly request your advice on how I can follow in your footsteps, laka diya, and make a positive impact in our community. I am eager to learn from your experiences, the challenges you face, and the lessons you have learned along the way. I would be immensely grateful if you could spare some time for a meeting or even a brief conversation, or just reply aning akong letter so that I could seek your guidance and wisdom. Grabe ginigala. Sunggo masadani. Your journey as a city councilor has undoubtedly been shaped by a sense of purpose and a strong commitment to improving the lives of those you represent. I would be honored to hear your thoughts on how you discover your own purpose in life. Purpose in life! And the steps you took to pursue it. Any insights or advice you could provide me would be invaluable as I embark. Nahimo na sang iro, may gala kay mo, embark na siya on this path of self-discovery and service to others. Okay. Wishing you continued success in your endeavors and looking forward to hearing from you. So, muna ako na lang gisagi. Pasensya kayo may gala kay murag kinapayas kay sa nga letter lifting my own chair ni siya. Pero ganahan ko sa kaning giingon manggon nga. Request your advice on how I can follow in your footsteps. Ako di sa ko kabalo kung mo ba ni nga steps nga gusto po nako nga i-follow po sa akong mga anak. So I was just thinking, asa ba ko magsugolan ni? First, I think dapat kabalo ka or kailangan labi na sa nanaka sa edad karon nga nanaka sa ibutang na to nanaka sa mga 30s and pataas. You have to know, number one, your purpose in life. Unsa man gid akong purpose akong kinabuhi. I think di ata magsugod tanan. Just in case kung nana mo karon sa mga edad ha nga kanabang unsa man gid ha. And maybe mangin mo nga unsa man gid akong purpose gid ito aning kinabuhi. Di ata magsugod tanan. Una nga stage, mangita ka o i-identify nimo ang mga butang that you care about. Kanang unsa may mga butang gyud na kanang kuan kay ka kanang passionate ka about it. Or unsa man gyud kailangan man gyud ilhon sa gyud nimo imong kaugalingon before pursuing something. Kay for example, mo idol ko ni Mike Tyson nga boxing tapos dili man ko baksidor. So I think that sugod sa unsa ba yung mga butang nga kanabang murag yun ka ng ganahan kay kagyod kanang mga butang nga you really care about kanang butang nga kanang yung that makes you happy kana ba kay ikaw ra man gyud nakaila sa imong self. I think di ta magsugod. Unsa ba yung mga butang nga maayo kay ka or unsa ba imong skills or pwede nimo gamiton nga skills nga pwede nimo magamit for a cause. Kana. Taon sa mga klase nga community or something nga mga klase nga grupo nga imong gusto. Diya ta magsugod mga gala. Diya ta magsugod. Kay para sa ko, since bata pa ko,
elementary pa lang ko, kabalo na gyud ko nga, ganahan gyud kay ko nga kanang daghay magtapok sa ako ang atubangan kay nag-joke ko. I remember sa una, pag tungod kay doon private school naman ko pero gamay ra kong balon. So during recess time, gamay ra man akong balon ay kanat buy, di ko makapalit ng mga mahalon nga mga pagkaon. Kaya dito sa amo sa una sa mga goy, tanga mga goy man ko. Ato mga anak o manager, pwede sila makautang o mga spaghetti, bihon, soft drinks. Kaya pwede ra payroll deduction sa ilang parents. Takato nga time, kaya di pa man regular akong mama, di pa sa manager. So ako mapalito sa kung nara piso dos, mga kutsinta, mga maha, kadugyan di po ko paborito na ko na ba. So na isang time, so pag kamulog recess, mabiling ko sa klase. So akong gabuhaton dayon, mag-joke-joke lang ko. So magtapok sila tanan, maminaw sila sa ko, mag-joke-joke lang ko. And I find it ka na bang murag, lipay kay kubay kay may akong ganahan. So magsikong storya, siya lang katao sa mag-joke-joke ko sa school. Nagutoy one time nga na-absent ko, nangutanan ko sa classmate, kanang namingaw mo katong absent ko. Kanang nabibor mo pagkatong. Na akong ana nga feeling ba nga, gusto ko nga ma-remember ko nila nga, pag nagaling si Bernie, bibo kayo. Ana ba? Muna akong, I think muna pinakauna nga ever since bata pa ko nga, pag nagaling si Bernie, ganahan mi kay bibo. Then number 2, kabalo na ko daan sa una pa nga, medyo bagak kong naong kanang gusto ko nga kanang dagay mo tanaw na ako because sa una nag art club ko. Ang problema sa art club, sige mig drawing, pero tungod kay puro may mga maayo mo drawing, burag walay mo appreciate sa amo ang mga drawing, burag walay gatanaw. Kamulo mi narami sa room sige mig drawing. Burag feeling ako burag sa man walay fans. Nakuha na nga feeling na burag walay fans diri, wala may gatanaw ani oy sa man ni oy. Burag ingana kong feeling. So mo nang pagtanaw na ako sa dance troupe ato nga time, uy, nindot lagi ning dance troupe kay kanang daghang kay mananaw, kamulo og practice, daghang mananaw ana. Tapos pag uman sa practice kaya nang burag magparis-paris kay nay burag ana ba. So nag-shift din ko automatic, nag-join dayon ko og dance troupe. Elementary ko. Taganahan din ko sa feeling nga kanang pag naay mga culminating activity, pag naay mga kwan sa school, kami dayon ang magsayo-sayo sa tubangan. Sa una tense kay ko ana bay, kanang kulbaan kay ko pero perform kay ko ana, ganahan man kay ko nga naay mag-appreciate dagan mo tan-aw. So muna ako nakita, diri day ko maayo. Diri ko maayo day. Tapos ang ikatulo po na ako nabantayan, hiling kay ko mag-leader. Dahil sa kumaayo kanang ako gi mag-create og dance group, ako gi mag-create barkada, gusto na akong ako gi mag-leader. Pag namang galing grupo, ako gi perminti mag-una. Sumuta akong nakita. Gusto ko magpakatawa. Gusto ko nga nako sa daghang tao. Tay katulo, hilig ko mag-leader. Mag-grupo-grupo, mag-create og grupo, barkada. Ako ginay una mag-create. Di ko gana nang ako lang mo join. Gusto ko ako yung nagmugna. Sumuto akong nakita nga mo din ni akong ganahan, mo din ni akong strength. This is kaning mga morning nga kaning tulo nga diri ko maayo. So nakailan ako sa Google ani di ay. So ako na din gi-recognize ang akong mga strength, akong mga talents kana. Di gyud mo magsugod. Kay sometimes na mo'y gina-idolize, matingala mo anong dili magyud mapariha ko sa iya ha. Because lahi giday imong strength, di giday mo pariha. Okay? Tapos, diri na dayon. After that, medyo kabalo nakaasa ka, maayo ana. Ako gyud ever since before. Hili kay ko anang mga mag-volunteer. Magkapila-pilo grupo, makipagbarkada, making friends. Tapos nahimo sa gyud kong follower before din ko mahimong leader. So for example, na ako yung mga kuan kanang sa school, na organization, tapos na-hire nimo nga level sa mga na mga nauna nimo. So hili kay ko na makipag-friends. So lugoon sa ko una, ay din ko mahimong leader dayon.
Tagalan ko ng mga volunteers yun. Di man mo makita. Taburag happy man kay ko nga muna kong buhaton. Mo lang na magreklamo ko mama. Sige lang kag volunteer, pero di ka kahugas og plato diri sa balay. Diya ka maayo sa mga anak volunteer, pero pag abot diri sa balay, sus! Wa giday ka. Di magaling ka masugod diri sa balay anak hilig ta. Barkadista gyud kay ko ever since. Ingana perminti ang akong kon. Tapos hilig ko volunteer, hilig ko magbarkada, gapamili ko og friends nako. Dito ko sa mga friends nga kanang nakabalo ko nga makahelp ni sa ko nga mahimo kong better person. Kung gusto ka maagila, ayaw pakipag-friend sa mga pato. Kaya ba? Kung gusto ka ma-bright, dito ka makipag-friend sa mga bright. Tapos kung gusto kang mahimong negosyante, dito ka maka-friend sa tanan mga negosyante. Pero inga na akong mentality. Inga na akong mentality in life. Then anto dayon nga medyo ginaluk na din ako ang mga tao nga akong gina-admire. So na din ko yung mga idol. Kung kani si Jonathan gina-idol ko, ako sad nasa ko'y gina-idol. O kani nga mga idol, muna akong gina-target nga be, someday, mga nag-community, someday maparehag ko niya. Kisa ba yung nagdahom nga kaning dagwaya taon, mahimong TV personality? Di manggaling takras ng bayan sa high school? Pero lalimang ka, ako rang nahimong talent sa ABS-CBN sa Cagayan de Oro, nga wala ko moagi og kanag yung taas kay nga mga linya, nag-audition ka. Kanay nga na ba? So kanang makayunsag ko nga, uy, okay, gigaya niyo. Tapos kabalo man ko may akong strength. Comedy, mag-leader. So muna po na akong nabuhat, muna na akong gibuhat nga way nga nakasunod po ko sa ABS. Then dihat na dayon ka. The best thing dayon is to be grateful ug mutabang ka sa ubang tao. Ang ako lang, dali ra kayo kumutabang sa mga tao nga kanabitawng gapaning kamot. Dali ra ko maluya na bay. Kana nakita na ko siya, grabe yang pamaligya bisag ko dali kay ko maluya na. Kana mga tao nga bisan pa man sa iyahang buta na to PWD ba ka siya, pero kanang kuan gyapon kaysa sa kinabuhi kanang padayon gyapon siya ana ba? Bisag kung sa kalisod, wa kay madunggan nga reklamo gapadayon gyapon sa kana gyud, grabe dali gyud kay ko maigo ana. Pero kanang mga tao nga perminti dawat limpyo. Sige lang pangayo sa wala, mangayo na pud sa tuo, tapos burang bitaw kadugayan bro naanan lang sige na lang pangayo. Sorry kung malain mo. Mo na medyo di kay ko ganahan. Mas ganahan gyud ko atong gapaning kamot. Kanabang balag lisod na pero padayong gyapon sa kana grabe gyud. Well, di lang ko gusto lagi nga mo istorya pag kinsa ba na kanang pagtan-aw nako nga kani siya grabe man nga kani tabangan nako ni. Kani siya kuya kani siya nga tabangan nako. Kaniyo nay talent nay kuan ni kayo tabangan nako mas ganahan ko nga nga klase nga tao. And maybe mo na dayon nga ako perminti lang dayon ko na ay positive outlook in life. Mo bitang atong panahon sa pandemya, medyo naglisod yun ko. For the longest time, medyo gi-atake yun ko na to, anxiety attack. Dili po depression, but anxiety. Di ko kasabot sa kung, bisa pag ko nga positive lang yun ko, pero usay kakapildihon ko sa kung unahuna, ang imong kalaban, imo ragyapong self. Gunaon ako, what if ingani, daw bi, wa na kita, wa na sweldo, wa na IBS. Anak bitaw, ka na bang, ano ka niya? Basi unyag, wa lagi tuloy-tuloy, but positive lang yapon ka ba? You have still this positive outlook in life ba nga, tuloy-tuloy lang gigyapon tani, tuloy-tuloy lang. Kaya lagi ni, si Lord na ibahala ni, kanay nga anak bitaw nga time. And eventually, in fairness, nakasugakod rapod biya gyapon.
And mora gyud na ang mga butang na mga things na permitin ako gibalik-balik sa akong kaugalingon. Kana lang gyud. Again, focus on the things nga asa ka maayo imong strength. Asa man gyud ko maayo, unsa man gyud ko, unsa man gyud kong Number 2, unsa man gyud akong kalipay, unsa man gyud akong ginabuhat nga kon nga gaka-enjoy ko. Lately, gaka-enjoy ko basta ako mo'y makalibre. Kana bitong nailakaw, tapos ako mo'y nagbangka. Lami kay kong feeling ana. Naman may mountaineering group. Tanan na mo mga major nga mga saka, Mount Apo, Mount Pulag, sa pa mga major na mo nga nadals Bukidnon. Grabe akong pagpaningkamot yun nga as much as possible. Ako gimangitag way sa sponsors. Dili ako gasto kay di man ko nga nang kwartahan pero nangitag yung way nga na sponsor na may libre pliti, na may libre kaon, halos tanan libre. Nakaanap yun may mga Mount Pulag nga nakasakay may mga eroplano nga nakita yun may among mga pamiliti o guban pang kuan. And lipay kay kuan nga nakatabang ko, naka-provide ko. O ka na makasulti ko ba nga ano ito? Lamig nga feeling. So, balik sa imong letter. Gusto na siya mo follow sa iyong footsteps. And I'm eager to learn from your experience, the challenges I've faced. Kabalo ka, well, Jonathan, di ko kabalo sa imo personally. Nagpasalamat ko nga if you idolize me, salamat, but para nako, you idolize yourself. Ikaw may nakaila sa imong kaugalingon. Ikaw mo'y nakabalo kung unsa imong capable of, unsa imong strength. Sometimes, kailangan po nato i-acknowledge atong mga weaknesses. Naman kita yung mga butang mga weaknesses. Like ako sa akong journey pag-hosting. Ang ako yung problema sa una pa sa hosting palandaan, kanag yung straight English, di ako na kaya. It's so difficult, you know. Kay masamang ko, bisaya di ka. But eventually, ang ako lang yun nahuna, wala may host diri nga straight nga lalaki nga stand-up comedian. So dito ko nag-focus nga host ka nga stand-up comedian ka. Wala may ngana kanang straight guy diri sa na pwede ko mag-stand-up comedy sa muna magkuhan sa hosting. Ni patok mo na. So see? And sometimes you have to acknowledge your weaknesses pero imong mangita kag way nga how to convert it or saon pag ma-okay siya. So mo na akong gibuhat. Then always be grateful on things na naaka. Pasalamat pun minti. Tako mag-ampo bitaw ka, ignadaan si Lord nga, Lord, thank you daan sa imong mga grasya, Lord. Ang uban kabalo ko coming pa na traffic lang, pero kabalo ko na. Kanag yung positive outlook in life, yun. Lord, salamat ani Lord. Salamat ani nga opportunity mong gihatag sa ko. Salamat kay Lord. Then salig lang yung paminti nga kung sa mga iyang mga plano or sa kuan. Kaya sometimes na yung mga butang nga matingala ka. Ngano man gini? Tagan example. Ako, I started also. Sigog appeal, sigog buo og mga dance group. When we were still in college, ako yung nag-create anang hot meals before anang nasa Xavier karon. Kami mo yun. Sa among pagka-dancer, sige mig tumbling tanan. So sige mig gusto na may mga sa may mga achieve nimo isip mo sa kaka-dancer. Sa una sa Cagayan, ayay kay ka ganan imong feeling basta kuwaon mo nga backup dancer sa Miss Cagayan. Sumingto say murag ilado mo nga grupo kay Miss Cagayan na ba nagikuha mo. Or makasayaw mo sa ABS-CBN. O kana medyo na-achieve na mo na kay nahimo man ming regular dance group. O makadaog mo mga dance contest. So nagtry mi og sige appeal og dance contest. I don't know kung tama ba akong ihap but katong appeal ko I think mga kaupat masiguro kalima min appeal og dance contest. Kalayan sa Dios. So sige na mong appeal wa gyud mi daog-daog. Aya ra nakadaog ning grupo katong niundang nako og sayaw, sila na lang aya pa sila nakadaog. So ipasabot ana.
Serious no na. So sometimes kung tana ko nga naman ni Lord nga di man ko ginumo padaogon sa dance contest nga dugay ra man ako ning passion gining sayo-sayo. Mo day to. Kay gusto din sa Lord nga mag-host day ko. O, di ba? So nahimo din kong host, di ba? Tapos pag-host na ako, nahimo din kong DJ. Then I started as nasa pinakaubos nga ranggo, hanton nga nahimo kong head sa radio. Kalaya na ba? Di ba? So sometimes na yung mga butang ang anong dili mo ginimuuyo nga ni gimor dito. Wala mi di ko kapilog mga contest, di mo kadaog. Pero at least pag kuan di ay ipag-host day ko. O na yung pa kong DJ, na yung pag kong head sa MR. So yun. Di ba? So yung ana ang murag ang akong permitted theory na ako sa akong kaugalingon. Now, I'm a city councilor. Again, di ko ganan mo storya ni kay political ba ni. Pero right now, the same naman po gyapon akong gibuhat. When I started, nakoy doubts. Laka magunsa makakuno. Dagan ba kay nagbash nimo mo nga. So na si councilor biro ni nga jokeron man na TV man sa buhaton bitok-bitok diha. Miski ako pud bayan nag-doubt sa kung lulak ka no. Tama no. Po sa akong gibuhat. Wa ko'y absinay sa mga hearing, naminaw lang gyud ko ng hearing, nag-study, gigamit akong internet, nag-google ko, na ako'y mga gipan-download ng mga e-books, ako'y mga short, kundi nagtuon gyud ko'y. Nagunaw na ako nga, mas may po ni ilang pananaw sa ako nga inganira para, kuan, nagtuon ko sa maayo nga mga ordinances. Tanan, ana. And at the end of the day, naging gigamit niya po na ako kung pagka-friendly. Wagi ko nagkikaway. Bahalag awayon ko nila, wala gyud. Tanawa, hanton nga, di ba, wala gyud ko'y committee, wala ko'y membership, but eventually, tanawa, gipa-member na rin ko nila. Member na ko sa public utilities, member na ko sa public works, sa transportation, public security, environment, trade and commerce, pati sa planning, and now na chairman ako sa climate change. Di ba? And yun, unsa magi-purpose na ako sa akong kinabuhi, ana na dayon ka. Then the more na ako nakita nga, oy, mas lingaw po din magdebate ka, no? Lingaw man po din nakay mga palisiya nga imong gikuan, imong gidebate, tapos nakita pag yun imong nga, ulo, tama, no? Okay man po din nga gamito. Nga na, nalipay na dayon ko karon kay, burag nalahi na po ang purpose na ako sa akong kinabuhi. Mubitaw niyo ko nga, Lord, unsa may purpose na ako, anong gipadaw ko nimo? Karon malipay na ko kay ginatag na ko. Kung may problem, ginatag na dayon ko. So meaning to say, nagsalig ang tao sa imo kay ikaw na gimong sumbungan. Ako, mo? So ganon lang yun, Jonathan. So again, mo yung salamat kung nag-appreciate ka sa kuha. But again, ikaw mo yung nakaila sa imong kaugalingon. So muna akong suggestion sa imo ha. Permitin ako ni balik-balik kung saan mga naminaw karon. Focus kung unsa may imong strength. Focus kung asa ka maayo. Unsa nga butang nga maayo ka. Then focus dayon kung asa ka o what makes you happy. Unsay gabuhaton nimo nga makapalipay nimo. Kana lang. Those things. Diyan na din nimo makita unsay imong purpose in life, and from there on dito ka sa saktong path nga padulngan. Maura gid na siya actually ang sikreto diya. And ako, pasag kong nakaingon nga mahimo baka kung successful ani karon kung asa kong career karon. Basta kay kabalo ko right now, na happy ra pug ko of what I'm doing right now. Na happy ra pug ko sa mga panghitabo sa mga events karon nga dati medyo kagubot, wa ko kabalo kung asa ba ko ani, wala ko membership, but now we're okay. Karon okay na mi sa mayor, okay na tanan, bor ni kuan ra pud ang tanang butang. So, what makes akong ginawa sa may makalipay na ako karon kani nga ni. Nga maminaw be unsa may mga problema dito ng bit, nato ato ng debate be ato ng lion be kanay ana. So nakita na po na ako nga na day purpose ang akong kinabuhi. Muna sad ni akong purpose siguro mo ni karon. O di ba? So ingana lang. Again, Jonathan, thank you very much. Dagang kayo salamat sa imuhang pagsunod. Thank you. Good.
And sa inyong talang pasensya na kung kaning nga topic akong giistoryahan kay Morag sus Ginoo ko. Murag ako ra po yung nag-appreciate sa akong self. Pasensya, pasaylo ako ninyo. Pero naganahan lang ko. Ako lang gina-share nga. Morag yun akong theory in life. Ingana lang yun. Nga mo nang kung asa ko naabot karon because mo na nga akong ginabuhat sa akong kinabuhi. Basin ding ma-apply po sa inyo ha. Okay? Dagan salamat sa inyong tanan. Ingat mo. I love you all. Kini si Bernie Bitok Bitok. Love you all. Bye!